dili ikaw ang nagpakaon nako. Sa usa ka kalibutan nga nahingangha sa mga panagway, dalali nga madakpan sa pagpangita sa pagvalidate o pag-uyon sa uban. Mahimong mangita ta og pagdayeg, atensyon, og material nga mga kabtangan sa pagsulay sa pagpuno sa kahaw ang sasulod nato. Apan, ang tinuod nga katumanan dili makaplagan diha sa lumalabay nga mga pagbati sa uban. Ang atong katapusang sustento nagagikan sa sulod. Kini ang sulod nga tingog nga nagpahinumdum kanato sa atong bili, sa atong katuyuan, ug sa atong koneksyon sa usa ka butang nga labaw pa sa atong kaugalingon. Ang tinuod nga pagkaon anaa sa mga kalihokan nga nahiuyon sa atong mga miti ug mga hilig, ug sa mga relasyon nga nag-amuma ug nagsuporta sa atong pagtubo. Kung kita mo salig sa gawas nga mga tinubdan aron sa pagtagbaw kanato, kita mahimong vulnerable sa kasagmuyo ug manipulasyon. Mahimong matrap kita sa usa ka cycle sa pagpangita og validation, aron lang makaplagan ang atong kaugalingon nga walay katagbawan. Busa, hinungdanon nga hinumduman nga wala kita magsalig sa mga opinyon o pag-uyon sa uban. Ang tinuod nga pag-amuma nagagikan sa atong kaugalingon, og kini nga koneksyon sa sulod ang tinuod nga nagsustento kanato.